Hi, hello, good morning kaninyong tanan. Ang sa tanan na nag-support sa ato ang project din sa atong simbahan. Karong adlaw, April 23, 2012. O karon makita nato gikan sa sinugdan ako ning gisugod ang video. Ikatulo ni ka video nga akong gihimo. Okay. Ingon ani ang ato ang sitwasyon sa ato ang koral sa ato ang simbahan. Mao ni siya kalambuan sa atong koral sa simbahan. Taas na kaayo ang ato ang gidaganan sa ato ang koral. Og dinhi makita nato ang ato ang gate. Okay, karon ato ang makita nga akong gi-focus pag-ayo, gi-curve ni haani nga side kay mao ni ato ang gate nato sa ato ang simbahan. Dinhi nga side ug diri usad mao ni siya ikaduha nga poste. Mao ni siya ato ang gate nga pasulod nato diri sa kilid sa ato ang simbahan nga atong gihimo karon. Ug dinhi makita usab nato ang ato ang trabaho nga himo nila gikan atong Lunes ug paingon atong Sabado. Ang ilahang trabaho wala na straight tungod kay adunay problema ang ato ang delivery sa ato ang semento o kabilya. Gi-order unta nako sa niaging semana. Expected na unta nila Monday ma-deliver na nila. So wala nila na dayon hangtod pagka Friday na deliver nila ang mga materyales. Bisan tuod og wala pa nila na deliver, mauni ilahang gihimo nila. Nakita ninyo, bisan tuod og wala pa ang semento o kabilya, nakahimo gihapon sila og mga tarbahoon. Okay, nakita nato nga naay na mga lungag nga agianan sa ato ang halublak. Makita nato nga ingon ani ang ilang gibuhat nila. Paingon na ni siya sa ilahak sa luyo sa ato ang simbahan. Ug gikan atong Lunes paingon sa adlawng Sabado ang ato ang duha ka panday nakatarbaho laman sila. Ang usa tulo ka adlaw ug ang usa-usab ka panday upat ka adlaw ug tunga. O kabahin usab sa ato ang labor nga duha ka tawo, ang usa nakatarbaho ra siya og upat ka adlaw ug tunga, ug ang usa ka labor nakatarbaho usab siya og 5 ka adlaw ug tunga. Ingon ani ang atong plaster sa ato ang koral sa ato ang simbahan. Wala gihapon nagsayang bisan tuod og na-delayed ang ato ang semento o kabilya. Kay pagka Friday ning abot man gabi ina ganito nila na-deliver kay akong giayo pagpaluap. Pagka Saturday nakabuhos na sila sa tulo ka haligi. Kini ato nakita nato karon nga haligi. Nakabuhos na sila niini. Ug karong adlaw nga Lunes sugdan na usab nila. Ug karong adlaw ang ato ang panday usa ra ka buok ug aduna siya labor nga duha. So karong weekend na tulo ra ka tawo ang nagtrabaho. Dayon kabahin sa atong financial sa niaging video na ako'y 3,053 pesos ang nahibilin. So atong Saturday pag sweldo nako nila nakapuno nako sa akong personal nga kwarta og 822 pesos.
O karong adlang Lunes hangtod karong Sabado sama sab gihapon walay lain mo shoulder niining ato ang suhulan sa ato ang mga panday. Murag ako lang sa gihapon mintras tanto nga gahulat pa ko sa inyong suporta. Manghinaot mi ni Joy nga inyo ning makita ug madungog para makabalo mo sa ato ang kalambuan sa ato ang kural nga atong gihimo dinhi sa simbahan. Okay, nakita nato gikan gyud sa kinatumyan ug paingon gyud diri luyo na ni sa ato ang simbahan ay no sa ato ang kumbinto. O mauna ni siya ang ato ang luyo sa kumbinto nga atong nakita. Okay, so nag-speak ko nga karong si manahuna ang ilahang trabaho musaka na gyud diri ari na gyud diri sila mag-agi paingon diring dapita. I hope nga maayo ang ilahang trabaho magmalamposon sila karong si manahuna. Hinaot nga ang tanan nga mga malumuog kasing-kasing nga na hinikap sa Dios para sa ato ang kural sa atong simbahan maikag sila sa pagtunol sa ilahang mga ginagmay nga suporta para mahuman gyud nato dayon ang ato ang pinsa sa ato ang simbahan sa wala pay fiesta. Thank you and I love you and God bless you all.